Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungan na ipakapi agino tanong mga bangsa mi mga uripun Allah sudi tanong kapaka guguro sa kawang piasa tanong budi makapamagupeda sisa ngay akawat tanong pagultul tanong gira sa mga muslim na lalayon ke timo api anda darpa na jaba ini na isautap kesababan sa kaprila o Allah Rabbul Alamin. Iman to nasumbatan tanong ang atwa di tanukan diskus sa kumakalbihan o kasidka. Tetapi labo si sa ngay masa tanong mabang sami kinanglan so kasidka. Kinanglan nakaton tanong to na ikikwad tanong balas sa dunia o sa akhirat. Higira datano panganuguni sumay ito tano, inibigay tano si ko sa lakar tano, badig ito ay inibigay ka na miyara sa ikaw. Kinanglan ka, supirak ka, kung gusto na ka, pumasa ka sa mainom ka, nabakad ninidaw ko sa lakar ka. Gito mambuy kalian ni balas. Na di tano pangadugan na ito mga balas, yung bakalo-kalo nakasama pa sa kauyatan tano. Na ikasapulo agwisa na laya baka li sahibil mali min malihi illa ma tasaddaqa bihi. Yang ato tamok ka na ayabu arakaon na sugo sumisid ka. Aynoy tamok ka kinaka na ipliyong ka. Pag inuman ka, ipliyong ka. Ipmbalayin ka, pagdaan ka. Yan na ni di nguna isisa ngay dunia. Pamasa ka, service ka, ipmalayin ka, kinaka, dabainin na pag-inuman na ka, penditar na ka. Na, araw taman. Ipumulong ka. Nagirap man na namin isid ka nga, nagyan na nilamba, tatagon ka sa logi. Yan na ni savings ka, nga na may pumuging ka. So, Rasul sallallahu alaihi wasallam, namiyakay sa na sumimbalisiran sa sumimbali sa mga sahaba sa kambing na kianira. Natira na dad na lambaon. Nayam ya tiru Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya lambaon na samya ka sidkaon. Nagyangot amya ka sidkaon na gyuti savings yang gyuti arkaniano. Nagyangot walangon amya kanira no na ay tama na sumya gad sa laos yan aluminiubo. Nagyan na ni mga bangsa miya, mga oripunola, isa ay paguyat ka sa ginawa nga na ubang alangan na, so pirak ka. Ubang alangan na, so tamo ka, alangon kang gusto si iko dunia. Kailangan na ad na, loging ka, araong ka, prago na, araong ka pagupini, ang ato, loging nga si isko surga. Si salong nga nakiyam. Pero wala natin na matunfiku min khairin fali anfusikum. So nga na di niyo mang gusto amapya, may pamagay niyo, pali ang fosikom, nalugi niyo ito, para ko ginawa niyo. Nakeso ko dananan, mga bangsa, may pakawyatra ka, may mamukas ka na mapapaya ka surga. Ikasapul agudua, na anna Allah yudha'ifu lil mutasaddiqi ajrahu. Ginamisid ka na di tiktak panuwal na subalas yan. Ay kalilida simba mga bangsa miya, mga oripun Allah na times 10. Gina ni kalilida simba, matya ka sa Quran o manisitema na batang na times 10. Asa miya nga sa sunat na times 10. Puwesa ka sa sunat na times 10. Eno to, ayabala sa nga to ayamul bid. Mana niya na uman na saulan na puwesa kaon sa talugawi. Nayabala siya na lagid ka umipusa sa miya kasarago. Kaya sa pulo agu 2 ulan na talago kaya pusan ka na times 10 na 360 days. Na so 360 days na sarago nun. Nagyangayasad ka na kanabamatag times 10. Kaya madaklo na ila sabak mi'ati dha'af. 700 times akambala sir kawala. Nadipindip man ito si iko
kakakailangan ng kasang autopisid ka nga. Ibarat na adna kinaka, na nga pagami, na miya ka mapakaor, na yung umpiyakakan, nagyuti da paguna na malaibalas. Malaibalas. Kakinaba mo lagi-lagi sa balas, so di isilipa. Sadya ka pakapag-iaklas ka, nasadya ka kikinanglan ka, winibigay nga sad ka, nagyuti ka ang balasan ka wala. Maninaptek ta kapanrakaw wala so balas yan. Sa dingan kito, nabalas pa natek panrakaw wala si sa dunia, namagangan yan ang si isa alungan akyam. Dada na ibigay nga sad ka, si isa nga ikatatago ka ko dunia, aba da balas yan ko dunia. Nayamala na si pagtad ka wala si isa surga. Nanayawan ka. Na yung mga balaso kasid kasi sa ngay dunia, nagito ba nga lang nga top kaluitan na tigong piyaso ka pagintaw mga wata ka, pagkatamok nga wala, mapipia ginawang ka, kabulungan sa sakit ka. Balasan kasid ka. Asi nga mapragun sa ngay dunia, na amala na sumapragun kong sa yamal kiyama. Tik-tak penong Allah. Taman sa ini baratu Allah si sa Quran. Lagi da nga tuwa niya mula sa satimanaod. Lagi nga tuwa od na mitu. Na misipak sa pito. Na ayaw nga umani sa sapak na magatos. Na satiman na equal 700. Pito sapak yan. Pito saway. Na umani sa saway ron na 100. Na 7 times 100 na 700. 700. Allahu Akbar. Na nagyangan na piraka no kabaya ka mala makuang ka nasid ka ko. Kaya no sa katano ay kabaya tano tabi at tano mga manusia na mababaya tano malaba. Na mala tano panikaplaba. Lenyo manigira Ramadan na. Kaya nga di matao menatang di matao mapeno na pa makalalaan niya niyarga. So kuat. Hindi ba ini na dagangan niya? Kama babay tanong malaba. Okay, na problema tanong na di tanong katawan so kelabaan sa mala na di tanong suldan. Na yung mala kelabaan nagyang ay kasid ka. O kabaya ka, makalaba ka sa mala. Si kapag intaw final. At taman sa taman, nasid ka. Na yun nga kapag intaw tanong sa dunia, temporary. Bamati na miyaloks ka, na maloks ka, na miyatay ka. Nakiaganatan ka sa tamok ka, nauda miya labang ka, amapragon kasi sa dunia, sakay doon niya. Allahu Akbar. Ikasapulo ako telo, apahalaw kasid ka, o di na kalbihan yan, kakuangon na guna, nagyangon tuwa, anna sahibaha, yuda'a min babin khasin min abwabil jannah, yuqalu lahu babus sadaqah. Sa isa yung malkiyama na matatanduro gita. Ayaw buo pagkasul doon na lang mabarasad ka. May kung mamakasulad tanong ko surga, pag nintanong ko alangon tanong ko makasurgas, kano sana di mabanday, pag nintanong ko alang makasulad kanuro. Allahumma amin. Sa kanwa gusto mga tayo, langon tanong, sa mga pamilya tanong na. Tuwagin. Anda sa mga barasad ka. Nakagiapia di kasumbag na ketong kairan. Ami susurat, sungaran ka. Saka mababaya sedeka makailay ka sa mga kami miskinan na now di kad na keparo di nga madudusupit kakakasubag ka na. Niya kakuha ka sa magatos na nangibigay ng Allahu Akbar na kilala ka mga malaikat. Apia di kad tiro, apia di kad mayong alima, mililista sungaran ka. Na neno pinanra ka, ang ato pagukitan ka, babustada ka. Na dapat ka saka, si isa Gaisano, di na si isa Robinson, o di na si isa, ang na mga isim, napakasoldong kaon. Na matatandu suldan na kaon, na masold kaon, na miya-piya ginawa nga, na lang makasoldan ka, na palayang karak, palayang kami milikan, na itama nakakapiya ginawa ka, Allahu Akbar. Na misababsan na magbaal tano sa savings tano, kauma tano, timuon tano, loto tano, isayaw mo kaya magyan susad ka tano.
lagi dia ngata mi apa nutulu Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu atigiyana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya fil jannati ya abdallah hadha khairu faman kana min ahli as-salah du'iya min babis salah wa man kana min ahli al-jihad du'iya min babil jihad wa man kana min ahli as-sadaqati du'iya min babis sadaqah wa man kana min ahli siyami du'iya min babi ar-rayyan. Qala Abu Bakar ya Rasulullah, ala man du'iya min tilkal abwabi min daruratin fahal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha? Qala na'am. Arju an takuna minhum. Hadithanana mata taguko sahih al-Bukhari yagu sahih Muslim. Mana tu mabang sa amina maka matano ko surga pag nintano ko Allah makasultan ron palaya kabaan ron sumult Allahumma amin. Hemana niyan na so mga bara jihad mababayan jihad natawagin siran anda sa mga mujahidun kataya supay taw gita asuldan niyo anda sa mga barasambayang sa sunat barasambayang sa tahajud barasambayang sa salatul duha kataya so gita suldan niyo. Anda sa mga barasadka, mababaya sedekah, kataya sugita suldan niyo. Anda sa mga barapuasa sa sunat, barapuasa sa Ramadan, kataya sugita suldan niyo. Nauna, so Abu Bakar na da mga tigar. Tingnan na ba sa satima na paitaw ka suldan ta? Amay ko barapuasa ta, na bara jihad ta, na barasadka ta, na barasambayang ta. Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam, langon nung pangasul. Na pagningo ko wala padakaw ni Abu Bakar langon paasul langon kakukitan anamya kapia-pia Allahu akbar isa na mapigira gyang to tibara nga amal ka na langon kaw na mapragun si isa surga na kapakaya ni mapipia-pia Ginoo ka nakangod ang hapon na mataid hapon na namadakal kap ni karoma na madakal kay kakawasa ang surga mata na kapakadaya mabang sa amia mga oripon Allah. Samanan na si tanumiyata man si sangaya ikasapulo agu telo na naino ka sumpatan tanubukman ikasapulo agu pat ikasapulo agu lima si ko mga pedauras pamanin tanong si kwala batano de na limo awala na matimun tanong ko surga mera tanong si sangaya Ramadan na da sakit tanong mapipiagin na tanong makapamo sa tano, makapanaraway tano, makapamati tano sa Quran, makatahajud tano. Allahumma amin at tarima anu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.